tingog sa letrang O. Ang tingog sa letrang O, letrang O, letrang O. Ang tingog sa letrang O kay O, O, O. Ang tingog sa letrang O, letrang O, letrang O. Ang tingog sa letrang O kay O, O, O. Ang tingog sa letrang O, letrang O, letrang O. Ang tingog sa letrang O kay O, O, O. Ang tingog sa letrang O, letrang O, letrang O. Ang tingog sa letrang O kay O, O, O. Ang tingog sa letrang O, letrang O, letrang O. Ang tingog sa letrang O kay O, O, O. Ang tingog sa letrang O, letrang O, letrang O. Ang tingog sa letrang O kay O, O, O. Ang tingog sa letrang O, letrang O, letrang O. Ang tingog sa letrang O kay O, O, O. Thank you for watching!